nara ang isda, daghan ang isda oh. Nara ang pagkaon na mo rong buntag. Baliktad na gano'n, hindi ko ganahan gano'n inusan. Nara. Ang uban naligo pa. Namin daplin sa dagat. Naon. Morning guys. Diri lang taagi oh. Diri kay taon. Na, mata na ang tao guys. Alas 5 na. Alas 5 na guys. Oh, gani say-bye sila. Bagong mata. Ay. Asa to? Ini jumpa ka. O kani oh. Muni siya. Muni siya ni maho. Muni nga bulak nga ni maho. Perfume sa tanan. Buyag no? Buyag. Muni siya mo perfume sa tanan. Na may perfume ana. Sa kusina. Dad, Mag-order ba? ang kusina. Mag-order. Nanay tao? Yang ato? Kanto, Na ibabae. Na ibabae. Dili naman mo abot dili. diri man sila mag-in. Ang bilita ba wala nag-cut. Ay na jud wala jud papiri jud ni. Dito. Tamo ko ay bataan ba. Na iko'y sipat ba dili na mo ni pauban nun kay haba. Oh, tama ba? Ma, Ipaslo. Ay muna mo pa nga natanong sa una. dali na. Dali na. Natuta sa baybay. Padulong ni og baybay. Tanaw na to ang kabaybayan. Ang sapod ka na dra. Kuan, hindi man ang buhay ako tao. Tanawon rin na to. Yan na to. Hindi, ang ganang gagmay no? Ang gagmay diri ba mahal? Nagaling naligo. Ito saba. Liwan naligo. Ano jud? Napamaday sa iyo mo nang pagpadaplin sila kay sayo man. Tara oh. Anawa din eh. Nawa ka. Sakay ka sa barko. Dito sa layo ka. Muna ilang counter. Barko ang form. Mani. Ngapo kayo no. Barko sakay sa boat. Pakita dito. Hindi ko muna og yung pwede dapit. Picture na ti. Imo selfie stick. Nakalimot ko. Ang dali. Grabe utot. Grabe kay utot. Dili mi nangaon guys. So, karon adto ta sa seawall nila. Kanang dunggoanan gani sa kuan. Ay, Jir. Ay, asa? Dunggoanan. Dunggoanan dili oy nay napunder nga suga. Asa? Tara. Wala taob ka. Ay, tanawa guys. Ang buntag guys sa pati.
Bunny Ron. Welcome to Half guard. Hopguard. Welcome to half guard. Welcome to Hopguard Resort. Kuan guys, oh, ilahang dungguanan guys. Dara oh. Duha man jud ilang ko ano. Alam, dito nga dagko ka ilang boat guys mo na ilang. Ya boat. lang gyapon to dito. Oh, Jer. yan mo na yung Ato ba lancha. ato dito. Lahi na pud to. Lahi na po to inani. Napoy dahil resort ay da. Ah, sa Wilkins man na. Oh, kana. Dara Oh, Dili kani? Kani? Di ka tong dito sa unahan. Unahan, oh. pagamay. Dito sa unahan. Naapol. Kung kalibangan ka, layo ba yun yung siwol? No? Ay, kalibangon na kay ka. Dali na lang. Sige. Mo ni yung entrance. Dahil ba yung kay ulang gabi. Hindi, di pa kailangan. Hala ni, sunod tong isa. Hello. Ang akong apo. Ay, di lang siya ubanon, oy. Arang ako. Uy, guys. Morning, guys. Ina. Shh. Dali. Shh. Georgine. Yung akong sister. Ikan gan Kuwait. Na siya. Ayun lagi ko vlog ba? From Kuwait. A few inches later. Guys, mo tagbo ta sa nanagat, guys. Tagbo tas mananagat ba? Diya ba yung dunggo? Na, dunggo na.
Oh, madam. Sa imong mga kuan. Gayawan ni madam oy. Nara ang isda, daghan ang isda oy. Batch 1. Nara si madam. Kuya kay gold. Dala siya. Nana imong lola, ay imong amo. Wah, naabot na akong amo. Naabot na. Naabot na siya. Nara, daghan ka kan. Nawa, nagdalag silver bag. Million. Diha na sila magbahin. Mo man ni siya ang nagkuan. Pabayo. Mo na to siya. Mo na yung bahin. Ay, baligyan na ba? Asa naman sila? Uy, dili na ko mag-swimming class lang. Kaya kabalo na ko lang eh. Hi! Panto na po may swimming pool. Kaya pag human sa dagat, ban lang mi sa swimming pool nila. Nga guys. Nabi ako ko ka na murag 10 gani. Amang ko. Aga, puti na kay Ten. Laman gay ito ni manang. Biag ko. May umbak wala ni sila lo. Balayo to usa ka kaayot lang isa. Day, wala man jud tay parente diri oy. Dito matagikan dir sa taas. Guwapo kay na balik Dito. Ingin na Dito matagikan. Umugi parente ko. Diyan ikat-kat ta diyo. Bato na parente. Ya, guwapo kay na tigyan na lang gadi oh. Samiya jud oy. Swimming pool na gud da. Sus kabalo na lang ang swimming pool. Piyawa atong kanay dagat. Dalong kayo. Lain. Uyo. Niambak kung dakader. Gani. Inay mong mama. Tapos sila din ang pamilya. Hi guys, niambak ko guys. Day, ya, dili man day banduli niya oh. Oh, dira dito ti. Kani, street. Kanang na ano oh. Ya day na Street. Kaya pa man day niya hope kwanto gud oh. Pangalan. Mudan gibutan na ni kaya hagid. Gapo kayong init ba? Vitamins. Vitamins? Vitamin sa mga bukog. Ano yung vitamin sa bukog? Bones ba? Bones. Ano man? Init Buyog ba? ang mga tiyan na to. Oh. Yun na, exercise ng mga tiyan. Ano yung swimming pool punta? Naglag ka dyan? Naglag lang. Nara ang pagkaon na mo rong bontag. Baliktad na gano'n. Hindi ko ganahan doon yung inasan. Nara. Ang uban naligo pa. Namin daplin sa dagat. Naon. Ang uban naligo. Kain ka na. Ilahan ng kuan hapon. Kanang green nga coral. George, kain ka na, George. Boundary na na dyan. Kanang dagat iyahan na dito. Pikas. Oh, dito na. Diha ba yung naligo hapon. Wala man na basta dito tawag bilig basura. Bitaw. Pero wala sila cottage, no? Kuan lang sila. Private na diyan. Private. Ah. Ano ang siga nun? Nag-serve sila. Ano ilang uniform. Yan, ka na i-vlog si Nining kay istorya siya. Hi, I'm here and ano pangalan ng resort nila? Sige itong resort ano? Sige ito. Sexy kayo no? Hope daraw. Hop Garay. Gary. Hope Gary. Mag-inom ako ng ininit. Tura do kape, tura. Kana din. Oo, mo din na siya. Itong sa akin. Tawagan na sila kay mga una. Na si June. Dili ka diri day. Ako lang diri kay basa ko.
Nanilhig na silang sayo. Ito, ano doon pwede maniligay? Na pwede maniligay. sukar. Wala sukar? Oo, kay kuan gani. Dili na oy, buang pait kayo, minum kan. Wow, naligo na ang kagwang. Ala, oh. Uli na ka? Uli na ka? Aw, dili mo din. So, sige. Ito ta sa pick-up. Yung tayo ng pick-up. Sakaw mo, sakaw. Sa kitaw. Sakaw. Yung tayo ng pick-up. Slide ba dira? Andi na siya. Slide ba dira, Jun? Lawa. Slide kay dira, Jun. Uy, naalagi say tambis pati yung daghanag bunga. Wala. Daghana ana, oy. Uy, mansang yun sa baan na yun. Tambot sa durat sa uy, nangutot bili. Aday si kuan o kanang double nga pula. Yung ano ito yung haning? Saboy, saboy. Double nga pula. Gwapo no? Ana, bawal Bawal eh. Mga liwat. Yawa eh. Mga bato mangga day ni. Ayan. Oo. Oh, bato. Yan na dyan na siya daan din. Inana day. Oh. Dili ka na buyog. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Hindi pa. Saan pa tayo? Hello! Wala akong balay day. Tida, itok mo daw siya, Lola. Itok. Kana. Itok mo daw siya, Lola. Lola, Ano siya? itok mo daw siya, Lola Titing. Kana siya mo na yung humot. Mo day na. Oh. Ay, Lola Titing, itok mo daw siya. Ayaw. Itok. Ayaw. Ele! Wala si Miliani. Tawag yung pangalan mo. Ano kapag si Miliani man? Atong hardinero. May pangayo. Yung pangayo. Itong hardinero dito. Di man to hard din. Pwede sa swimming pool na to. O pwede gani. Nagsama lang nagakuan din. Sige na. Tinawag ka gani Georgian daw. Nga dito sa asba. Naikat lang good tumoy dyan. Pwede ba rin ito? Hello! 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 Na. Ah. How are you? Hello. Hello. I'm Georgine. Hello. Hello! Close the parrot. Ha? Wala. Ano sabi mo? Inimsik. Hindi ka raw. Hindi ka raw. What? Do you understand? Ta dito siya Jun. Ta sa swimming pool. Ta siya dito padulong. Ta siya swimming pool. Na dito yung balay niya sa kilid swimming pool. Kisa. Ang tao. Na, Ano man? Isa day ano? Ngay siya gani. gwapo pud ni. Use a parrot. Oh, man na siya nanimaho. Marag perfume. Use a parrot. What? It's a carrot? I don't know. Itawag mo daw. Itawag mo siya. There is a plan. Itawag mo daw, Lola. Itawag mo siya. Huh? Parrot. Parrot. How? Hello! You sleeping? Hello! Hello! Sa pa, uy. No! No! Hello! Hello! Saan ka nara? Hello. Hello! Hello! Hello. Hello! Hello! Nano sila, Lola? Bakit siya hindi mag-talk? Tok? Nagtok. Tukirotok. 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 Tok, tok. Tukiritok. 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 Tok, tok. Mama, dira pa si. Gani. Asa pa nila sa pagkapuloy? Ay, dagang gid ang sili dia. Asa ka? Wala, nakasaka pa ka atong ato tag malita ma? Oh. Pwerte ka to ang grabe. Ah. Ano po din? Walay gulitanan ang uban. Bulit gid ka. Basta kay
May guloy din na lang kung sa gito lang kang lubot. Buntis ba ako ato? Misaka ko binani, buntis. Tanawa ang sili ba na? Gapo kayong view diri oh. Ate diri ka tini. Kani po do. Wapo. Nagtigong po sa na oh. Kani? Kay, nagay naman. Murali sa daghan. Gamay na lang yun. Plain na. Ay hangin. Hangin man po libaktas. Yan ha, pahuwi sa kanila. Hoy sa ta. Picture din. Hi, te, hi. Hi, video. Gapo kayong view diri, oh. To, murag pulbos ba? Zipline ang puhon ni buhaton diri. Oh, gapo. Zipline padung dito sa imong room. Sa kang room, diri ka manukad, ma'am. Kadlok. Bukan na ka dito sa inyong inyong balkon. Nagdaya na. Sige lang, nagpa-aircon pa to. Kay init pa kaayo ang kuan. Asa mga bata, te? Ko ana, kapuloy. Ah. Tama pa. Kauban ato. Ah, naguban sila, John? Oh. Ah, lisod mo kay dito, Jin. Asang lisod? Katong ingon nimo shortcut. Dili sila nangagi. Ah, diri de. Man mi, diri Ah, Murag dili sila nangagi kanay bata. Slide ko lang sila. bito. naa uy nang yung okay kada. Nagsunod lang sa tuwa si Puloy. Ay naguna si Puloy ga. Kain na day. Tira sila mag-cottage kala kayo. Matay day na. Dili uy, dili na cottage. Ambot lang. Ayo, opudro eh. Ay lang, bali ka nang tigbantay sa Siguro. Gisaway na ta sa mga bata siya, mga tigulang. Ha? Ano si Georgine daw, nakurutan dos baki mo. Bisa QR? Bisa ni QR? Sa QR atong kauban? Wala pa? Ah, ana ah. Kaya pag naita na siya, adi na dito. Wala na ako